Hello mga kalong, may buntag. Atong ato na atong opisina kay daghang kay tao, mga imbitado nga mga tao ba. Okay. Mga itsuraan pud sila mga kalong. Parang may naamoy ako hindi maganda. And then ato na sila istorya no. Ana. Ato ta. Na akong opisina mga kalong. Kung napapansin niyo mga kalong, ito ang aking opisina. What? What the fuck? Okay, mga auto ko. No, ara mga kalong. Oh. Papansin niyo mga kalong oh. Dito na oh, opisina daghang kay tao. Oy, welcome. Welcome sa opisina, welcome. Oh, naraton hinabion ni mga kalong. Sa may kasulti nimo sa atong opisina bay, ang opisina ra bay. Sa may kasulti nimo bay. Okay ra? Oo naman. Wow. Wow. Okay ra? Oh, sige, bansa mo na sigarilyo bay, kapri man ka bay. Sige, sige. Trisbe. Sige, sige bay. Trisbe na Sige bay, unsa may kasulti nimo sa opisina bay? Nga nindot man akong trapal bay. wala pa kayo na plaster bay. Papa na plaster ang. Wala mo di mong opisina diri oh. Kana kana. May limpyo kayo. Sige lang bay, kaya ako naman ang limpyon bay, siligan ako na. Pero okay naman ako diya mag-isam bay. Okay ra. Okay. Nipod si pareho kaya nato naman na hinabi ni. Ato ni mapansin kung sa iyang ganon. Sige lang manigarilyo lang kay. Ano na. Awang yang Oh. sigarilyo kung sino. Bay, unsa pa yung kasulti nimo bay sa Dahon. kana ko opisina diha bay? Oh. Bintara. Bedara ma'am. Sige bay, salamat bay. Salamat. Oh, kini ikaw bay. Singani mo bay? Kalibi. Singani mo? Kalibay. Kalibay oh. Kapri gyapon ka bay, kay mo sigarilyo bay. Dahon. Dahon. Unsa may kasulti sa akong opisina bay? Nindot na ng opisina na ko bay. Still close lang yapon. Ha? Still okay lang yapon. Gotcha, bitch. Sige bay, salamat bay. Kini na pa itong istorya si Migo na ako. Bay, unsa may kasulti sa itong opisina na to bay? Wato may kape lagi kay Uwat og kape para asam ng kape bay. wato at sildo. Ay, sa sweldo wat ka. Wala salamat kay mi kay ngani kay diri kasi ikaw ray magkasulbad sa Ay, kanang problema bay lagi na kasulbaran. kape ra kape kay Okay. kining magwat-wat ang sildo. Lami gitong mag din ka uban. Sige, mana bay, salamat bay. Oo. Inana pa daw akong amigo. Sa ikasulti nimo ani Kol, nga yung opisina na to, Kol. Lamig itong opisina kasi sinaw kayo. Ay, sinabi ni opisina na yun, ang atop kulurup na na. Yan na pa. Kung napapansin nyo mga kaibigan, atop kulurup na mga kaibigan. Napay mga duwir daghan. Ay, na. Lamig yung bitalang bunjugan ba? Sige. Salamat, Kol, salamat. Okay ra. Ini na po daw kong isa interview, dani kay. Afrika. Di nang klaro. Migo, unsa may kasulti nimo sa akong opisina, Migo? Duway kulang. Ha? Duway. Tanduay. Ang kulang. Sige, kay basig ma-produce na nata sa atong mga kalong. Kalong. Sa dili pa kay bawo sa akong YouTube channel, Kalong Vlog Tulbok Duha, dagang salamat sa ato. Ya, unsa may ato ikasulti? Bay sa atong lamisa bay, nindot kay lamisa na to. Kuan yung bago. Tanduay og kuan. Oh, lamisa. Oh. Sa may atong kuan. Ikasulti na to sa lamisa. Anis kayo. Sige. Salamat. Dagang salamat yo, salamat. Salamat. Oh, salamat Kol, salamat. Oh. Salamat. Oh. Salamat pare, salamat. Oh. Thank you. Oh. Okay. Salamat.